National Report. Laing nasunod nga balita. Pagan karon si Senador Francis Escudero nga usbon ang balaod nga tax reform for acceleration and inclusion law o TRIN law aron hatlagan og permanenteng gahom ang presidente sa pagsuspende o pagpaubos sa buwis sa lana kung musaka pag-ayo ang presyo niini sa kalibutan. Sumala pa ni Senador Escudero nga ang kasabtangang provision sa maong balaod limitado lamang nga nagkinahanglan pa o pipila ka kondisyon sa dili pa magpasuspinde sa mga excess tax sa fuel tungod niini. Iyang gingon nga kinahanglan nga mapalapdan ang balaod aron mas dali matabangan ang mga konsumidor kung musaka kalit ang presyo sa lana tungod sa krisis sama sa gubat o global nga problema sa ekonomiya. Matod pa ni Senador Escudero nga dugay na niyang posisyon ang hatlagan og otomatikong otoridad ang presidente aron makasuspinde o makapaubos sa buwis sa lana aron makaprotektahan ang mga pampubliko gikan sa kalit nga pagsaka sa presyo sa fuel. Dugang pa senador, dili angay nga makabenepisyo ang gobyerno sa mas taas nga koleksyon sa excess tax samtang naglisod ang katawhan tungod sa mahal nga presyo sa lana. Ang maong pahayag sa senador gisunod sa anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mangayo siya og emerhensiya nga gahom o emergency powers sa Kongreso aron makapaghunhod ang excess tax sa petroleum products kung mupalapas sa 8 kada baril ang presyo sa Dubai crude oil. Apan ang giingon si Senador Escudero nga bisan maayong lakang ang emergency powers, mas maayo gyapon kung usbon ang balawod aron makapermanente ng adunay gahom ang presidente sa maglihok kung musaka ang presyo sa gasolina o kaning gitawag og lana. Matod pa ni Senador Escudero, dili na kinahanglan nga magulat pa og pinakabag-ong krisis og muagi pa sa Kongreso ang desisyon sa matag higayon nga musaka ang presyo sa fuel sa Pilipinas. National Report.